Gisusi sa DPWH ug Japan Expressway Operators ang North Portal sa nagparayong konstruksyon sa tunnel project nga mao ang centerpiece of contract package 1-1 sa Davao City Bypass Construction Project kagahapon Oktubre 5, 2022. Kini subay sa cooperation program sa Department of Public Works and Highways ug Japan's Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism kun MLIT. Ang observation visit resulta sa workshop sa Manila nga naghatag dalan alang sa diskusyon ug maayong interaksyon tali sa mga Filipino leaders ug Japanese companies nga nalambigit sa expressway ug road tunnel project alang sa posibleng business collaboration sa umaabot nga mga panahon. Ang Davao City Bypass Construction Project nagbutang og wala pa mahitabo nga mga sumbanan alang sa Twin Tube Road Mountain Tunnel construction. Ug galing mahuman ang proyekto, kini na unyay pinakataas nga road tunnel sa Pilipinas nga dunay 2.3 kilometers nga katason. Ang 45.5 kilometer Davao City Bypass Construction Project gitunga sa unom ka contract packages. Ang completed tunneling dunay average length nga 200 meters alang sa northbound ug southbound direction pareho sa north ug south portal. Giimplementa sa DPWH Unified Project Management Office Roads Management Cluster 1 ang Davao City Bypass Road Construction Project. Gipunduhan kini og 13.23 billion pesos ang ongoing contract package 1-1 sa Special Terms for Economic Partnership Loan tali sa Pilipinas ug Japan International Cooperation Agency ubos sa loan agreement. Ang Japan-supported big ticket projects adunay mahinungdanon nga papel sa pagporma ug pagpalig-on sa infrastructure landscape sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.